Buwangan na rin, boss. Bagong masamong ni Kuan. Itong kapitan bitas kando sa una si Roger. Maestra yun. Dili. Maestra. Maestra ba yapon? Ah, Ito siya, ngayo, ganyan siya, ay, ulit na yun, asa yung balay siya. Kandood ako. Uy, mo rin, ito ni mo, mag-ulit. buutan ra ba tong yang papa? Gawaan? Buutan to yang papa ba? Nabasa na lang siya. Amo kasi niya sa humol kay di ka mo humol, di ka kaambet. Aginan eh, ma. Hmm. Siman man na. Bago nang naog na. Oh, gabi pa ko na. Ah, mo ba? Kailan ba ito siya? Gago mo na na, yung asawa. Ah, balista. Ah, kaila day ito nimo. Tayo nga yung sig chocolate din. Siya to, balay. Pagkakaroon guys, natasunasan, nato makita ni mga bato guys, oh. Nindit mo kaadyo, tunob-tunuban guys, so. Tanaw akong TL guys, oh. Ha? Pen? Wa pa kay Bernie, kuan pa ug basin niyang gabi eh. Ito na to. Si Alvin, Ano ba na? anakon. Ikarga man ng bato pa. Huwag mabaligya da. Manungas na nagbukid. Laay man mo to sa bukid way bitbiton. Tungas nagbukid dagway. Ang mga doon na bukid na sila. Or na ibisita.
Gano'n ba kasta na nalek? Hmm. Silingan mo ni Arlinda? Alam. Tagdugan lang mo man. Lami dungguan na nilix na. Why pagi di ay? Kumusta man? Kaisda ba? Ada po sa lang kinari. Naapod? Dapat na. Kumaasa na. Kuha ng Lambo. Kamay lambo. Haya-haya ay. Lambo. usara lagi. Lami ang tanag napo pa no? Dagang ka po. Bitin. Ha? Kaya isang kilo ikaw dapat pa tara. Oh. Tuwasa. Karadong dos. Isa, uma naman eh, isa man eh. Timbang mo na. Timbangon na. Damo ka ire ko on. Hmm. Kinaire dai ko on. Oy, si Beto ray dare. Baldelex! Dandal kay di ko mangin, dugan lagi Beto dako ray di ko puno ana. Kada pa wa matimbang. 1 kilo. Oy, what ra? 4 grams. Nagbilin tag sudanon, Bert? Sana. Paritag itlog. Kuasa. Sige lang takaw kay isda, di ba ta bitok ko na me. Bitok naman daan. Ito na yan. Diretso foto kay tunga mo ni. Di ba ta sundang ito na ane kay. Ba man nun hindi man magkumpiyansa ni. Di patay tayo na rin kuan. Kabaw ba ka ba? Saban mo na pasupay. Kuway. Gani lagi wa dili tarong ha. Get bar na. Mo na pertig sa zero na.